Gibutyag ni Public Safety and Security Office kun Psso Head ang Head Sumagaysay nga Hapsay ug Malinawon ang gihimong National Prayer and Rally for Peace sa Iglesia ni Cristo sa Davao City niadtong lunes. Human sa rally, gipanghinluan sab dayon sa Psso City Environmental and Natural Resources Office kun Senro, hulig ang pipila ka mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ang nagkatag nga mga basura sa palibot sa San Pedro Square. Anyway, nakita na gahapon Hapsay, even yung pag-move out ng mga participants from the event area, medyo Hapsay siya. O nagpasalamat po tayo na naapoy grupo from INC na gidedicate po nila sa mga ingon anak nga mga sitwasyon. Medyo napagaan sa trabaho ng Security and Safety Cluster ang ilahang mga volunteers. Dunay na report nga dunay nakuyapan ito sa aktibidad, pero dali kining nahatlagan ng medical assistance tungod sa gimontar nga mga medical station sa CDRRMO City Health o guban pang medical volunteers sa lugar. Base sa kuha sa drone shots, gibana-bana ang ana sa 400,000 ang nipartisipar sa prayer rally. Apil na niini ang mga partisipante nga naa sa mga sidewalk sumala ni Sumagaysay. Dulan 5,000 ka personahe sab sa security personnel ang gipang-deploy aron mas siguro ang seguridad sa mga tawo nga misal sa aktibidad. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe!